atong i-check ato ang makina niya nga 2.2 liters CRDI 16 valve. Pugdo lang sa makina kay gamit man ni sa anak sa to ang bossing na to sa tagiya. Kay lagi yung tragan nun, so mo gamit nila. So mo na yung makina pero yung purchase ani ato pa ning lipiuhan ha. Nya ato yang oil, kunaway talsik. Wag yung talsik ito. Kring under is normal lang ni sa nga na under sa diesel, kay diesel man eh. Yang crudo niya, yang may aso, limpyo kayo. So, ang price niya kay 525, gi-markdown na din siya eh. Gikan nag 575, gi-markdown na 525. Nya negotiable gyapon na if ato na siyang i-cash ato ang sakyanan. Pero kung atong i-financing, fixed price na. So, bisitahan na karon diri sa ang ato ang display center nato sa Talisay sa Canton Village. So, makita na namin diha ang Everlasting Car Clinic. Unya napto daghang kapilian mga sakyanan diri ha. Na pick up, van, sedans, hatchback, motor, na daghan diri. So bisitahan lang diri ha ang Everlasting Car Clinic.